I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Unsa man imong sulti nako, Bayotik? Ako, hibaw yung ka nga dili ko tabi ang pagkatao. Pero, kuan, kining... Unsa lagi nang isulti nimo nako? Di ko gusto nga musulti ni mo, hani, kay pasinog mag-away mo si Kati. Unsa? Kami mag-away? Nganong mag-away mo sad mi? At tingalig mag-away mo. Nga, musulti ko ni mo nga yatong nagsyulta, buntag nang nauli si Kati. Usa? Unsay buntag nang nauli? Ay, di lagi ko gustong maggubot mo. Muna nga, adili ko magpataka og tabi. Nga, ang imong misis nga si Kati, sa dihang nagsyuta, buntag nang nauli. Ha? Pumunta na. Diin man siya nga nabuntagkan man. Ha? Bay Franco? Diin siya. Bay Franco, mag-isip ko si Nina, bay. Nganong ako may imong pangutanon? Ha? Sorry, bay, sorry. Di mo gusto nga makagubot mo ba? Di ka gusto magkagubot ni. Pero misulti ka nako nga buntag nang nauli ang akong asawa. Karon, ako'y mangutanan nimo. Diin ka mahibaw, ana. Kinsay nagsulti nimo, ana, ha? Kinsa? Kakuan, kining, di na lang kumusulti ni mo, kay basin og mukanit pa unya ang mga panghitabo. Kung di ka gusto masuko ko nimo, sulti ko. Kinsay nagsulti nimo nga buntag nang nauli ang akong asawa sa diyang nagsyuta. Kinsa? Oh, saman. Butugan ka na ko, di. Bye, palabi, musulti ko ni mo. Kinsa lagi. Tug-ani rin ko, kinsa. Ang bayot nga inyong slingan. Ang bayot? Kanang bulaw kay Bok? Oh, kana. Dagkan magpanga ng bayuta. Si Kulas. Kulas ba na siya? Oh, siya ang nagsulti nimo. Siya lagi. Karon dayon, adtoon ko siya. Oh, ayaw lagi. Puganta ka. Buy, ikaw. Sa man, mangita dyan ka gubot. Ha? Kung magsukit-sukit pa ka dito, ha? Bida, buhahar ba kayo ng bayuta? Naaw niya'y dagang makadungog. Ha? Bulyaso ang labas. O kung mahibaw ang imong asawa, na magkagubot na. Tuon. Maubitaw nga dili gud unta ko musulti nimo. Kay dili ko gusto nga magkagubot mo. Mamugos mo sagka. Ikaw mo ay nag-una-unang sulti. Mao na pa'y. Masinog. Doon sa importanteng kalihukan sa ilang trabawan. Masinog na overtime. Magbuntage din nag-upi ng ilang restobar. Basin og overtime og limpyo. Basin og nag-general cleaning. Saman. Wa man musulti sa kati na ko anagot. Ay nga musulti pa man sa nimo. Nga trabaho na. Kapahin na sa trabaho. Sige bay, di ka na bay otik. Asa ka man? Basin og manudya ka ha? Ayaw gid panudya. Kay magkagubot lang mo. Ibaw nagkaskinayas mong asawa. Asawa ko na nimo, di ba? Di ka na bay. Ayaw panudya, may Franco! Wala na maminaw. Mas kabuang nga. Huwag sa ko kapugong sa kumpa ba eh. Nakasulti mo yung ko eh. Saman. Pero maluoy mo sa kumbay Franco. Nga mablayan lang. Amigo ko na kung tunay na ko siya. Pita, arang-arang na bagyong dagway na skate. Daghan pa kayo mayabag ka na niya. Oy, maayo ka ni Akadadong. Sige na pag-ilis na kay manlakaw ta. Ha? Asa mo ta? Mag-shopping ta. Shopping? Udong, mag-shopping ta. Kay si Inday Claire ba, mapapalit siya sandal. O ikaw pamalitan ako karsonis. O ingon man mga polo shirt. Ba ganahan kag polo shirt? Ingon man sapatos. Mao ba? No,
luoy na kaayo ka. Uy, Oh. nay, imong mao nga karsonis no. Pila na taon na kabuok. Unya ang imong sapatos. Kapila na ko nagpalit og papilit ana kay naukal na. Maong palitan ti kag bag-o. Kuan, kining, Unya, uy, palitan sa ti kag jacket, uy. Kay pila na taon kabuok ng jacket nimo. Pughaw na kaayo. kuan, kining kuan kati, okay ram tingali ayan ko palitigot. Ug gano di makapapalit? Oh, Unsa man? Do na kay laing babaeng mo palit para nimo? ha? Silang babay-bay, woy! Oh, guni mo. Unya na di makabusugot ka palitan ti ka, ha? Nalarbaho man gani ko para makatabang ko nimo. Unya karon nga panahon na nga moabag ko nimo, dili ka musugot. Kuan, kining, ang ako ba, paminawa sa agko. Ang ato ba nga, tigumon lang una nato ng kwarta nimo para kung panahon nga magkalisod ta, natay makuot, Ah, diba? kaletse! Magbuot man ka, oy! Akong kagustuhan nga pamalitan ti ka. Tungod ka dili ko gusto magtan-aw nimo nga. Wala kay maayong pamisti. Day kati. Ay pala sa uban, ay pala sa makakita nimo nagkalisod na gitag maayo. Unya, makaingon ng uban nga, huwag man tingalin na tagdas Francos iyang asawa, uy! Tong, dili ko gusto, ana, uy! Nga makabati ko ang mga istorya, ha? Ano pabalitan ti ka? Gusto na ko makita nga mura kang si Gabi Concepcion. Ingon, ana! Kati. Nga, di ka katabot! Ikaw ba? Mura pa gini ako nabuangan nimo. Ang imong pagkagabi Concepcion. Ang imong kamacho. Ug ang imong abilidad. Ang imong pagka-great balancer. Mo nang dili ko gusto nga dunay tao nga motamay nimo. Makalagot jud ka. Uy! Ano ba diyang in love mo jud kay ko nimo, uy? Ambot na lang cute. Day kati. O sige na, pag-ilis na. Ay na pagdugay kay adto na ta. Uy. Sige, okay. Pa, ma, ato na ta. Oo, mag-ilis na sa papa nimo. Ato na paabuton nak ha. Ay, sige na pa, pag-ilis na, kay ato na ta. O, Day Claire. Si Bay Franco. Niya ba din eh? Yay. Sa kanya hitabo ay. Basin og iyang gilaparo ang iyang asawa. Bayotek. Oh, bay. Sino hitabo? Ha? Nagkagubot mong kate? Nag-away mo? Ha? Huwag man. Kuan day, ikaw lang una dire ha, kay dadong ko ni Kati, mag-shopping mi. Ah, ha? Mag-shopping mo? O bay, pamalitan ko niya og sapatos, karsunis, jacket, ug uban pa. Bay, ano, saman. Saon nga, di man gusto sa Kati nga, dunay tao nga makatamay nato ba? Mao ba? Sige bay. Sige bay, utik ka. Ariwan ako kay mga tumismol. Di ako na. Bayano. Di gusto sa kati nga doon ay tao nga makatamay nila. Ha? Bayano? Saman! Oh, hana tingali kasudya. Kung ganong nabuntagan kay mag-shopping man. Kay kung nakasudya pa, gubot. Siguro yung magkagubot. Pero kay mag-shopping, aw. Takom din. Ba ni Bay Franco di. Ay! Kini pa ang ngayon, kay kaani, polo shirt. Uy, mahal man na day. Ay, Bilhin palito mo na, eh. Palito na to na. Gwapo kay kaana dong. Oh, pero day. Ikaw ba? Ay, lagi pagreklamo. Oh. Inday, jacket ni Papa Nimo. Oh, ma. Karsonis pod. Yung mga sapatos. Kumplituho na to. Day. Ayaw ko kabalaka. Good, ako na lagi mo bayad ni anang tanan.
ko anak magpangga upa na, Franco. Oh, sana all. How sweet naman, oy. Si mama kang papa. Uy, panggaon yun na ako, Ninak. Dili na ko makakita ubana nga sama sa imong amahan, Claire. Mao cute. O, sige na, sige na. O, ikaw sa na, Claire. Pagpili og imo diha. Aron man, mga unta, okay? Okay. Dali pa. Arita dali oh, sa may karsunisan. O, day. May nanawag. Desi kong baga. Oh, si Greggy. Pero ang akong gi-phone book diri, Jenny. Hello? Hello. Asa karon? Di ako karon sa mall. Nakasmall anahaon di ka. Ah, okay. Are diri. Aron nga magdungan tagkaon og sa akong pamilya. Ha? O, unsa-unsa? Nag-shopping mi. Kuyog na ko karon ang akong anak nga si Claire o si Franco nga akong bana. Mao dali. Aron nga mag-uban tag pangaon. Ayaw giyat-giyat. Sa? Sa makatao na padunganon ako nimo. Unsa man paigo pa ng kwarta nimo? Shopping ka man ka? Paigo na? Yan ang nangutana man ka. Hatagan ko nimo. Yo, kun kuwang padadan di ka. Ayaw na. Ikaw ba? Hatag-hatag pa dyan ka, uy. Nya, makaingon ka sa imong kagalingon nga. Naong ko kwarta. Kung ayaw na lang, Ricky. No, kung dili ka, ako'y mahimo. Okay ra. Siya gud, may upos kita siya dayon. Nala, uy, sige. Ipadaan na lang. Oh, ikaw pa makalagot dyan. Uy, makalagot yung ka. May ubos dayon. Mapipila man ang imong ipadag, Ricky. 10,000. Oh, okay ra. Ipalawan lang. Ah, sige na lang, uy. Dawaton ko na lang na. Unyang gabi, unsa man madayon ta? Magsabot ra unya ta. Basta madayon ta. Ay, ulagi. Ayaw paghubog, ha. Oh, lagi. Mo-absent lang unya ko karong gabi, eh. Dili ko mo duty. Si Kathy. Hello, Kathy. Sofia, nanawag ko ni mo bagay basin og dili ko maka-duty unyang gabi, eh. Ha? Nga naman. Kuan ka nang magpa-check up ko sa doktor. Ha? Naunsa man day ka? Sige, magsakit ni akong tiyan. Uy, nadayunan manuon ko. Unsa? Mahong mapacheck up ko sa doktor kay basin pag nisuol ning akong mayuma. Oh, unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!